Mahal, sana'y pakinggan mo ang awitin kong ito, na handa akong magbago para lamang sa iyo. Lahat ay aking gagawin, huwag ka lang mawalay sa'kin, at ang puso't isip ko sana'y iyo'y inangkinin. At maramdaman mo sama ang pag-ibig sa'yo, isasayangin ang pag-ibig na inalay mo. At handa ko pong baguhin ang lahat-lahat sa akin. Di mahalin mo lang ako, yun lang ang tangi kong hiling. Aking pagmamahal, sana na may maramdaman, at malaman mo na ikaw lang ang siyang lamang, ang isang tulad ko na umiibig sa iyo. Sana'y dinggin ang mga panalangin at awitin ko ito. Aking pagmamahal, sana na may masuklian, at ang nais ko lang sana iyong maramdaman, ang isang tulad ko kung umiibig sa iyo. Sana'y dinggin ang mga kayo'y lah tabangin ko lang yung wall tabangin ko, wala ko content, wala ko content, matabangin ko lahi mo na Abot, hindi na. Pinatay mo na. dapat may content lah Buyog na ang ganto. dabang level lah wala na yung content. So guys, dili mo tabang silos ako guys. So ayan guys, so share ko lang sa lula guys. Hindi ako lula guys. So nandito po si lula guys. Ya, kumusta na daw ka lang? Kumusta? Kumusta daw? Kumusta na ka? Wala ang lula guys. Still condition gapon. Dahil lang. Ha? Hindi na sada. Oh, kurente daw nagda sa lawas. Still alive ka po ng lula guys. Sa tagaan pagkusog sa mayong Diyos. So, dapat ko kalula guys. Okay, ito na. Hindi dapat eh. Lambing lang. Lambing lang. Lah. Ano ba? Lambing yan ino. Ano ba? Ito ba ito eh? Ana. Lambing lah. Lah. Ha? Lambing malambing. Lah. Yung ngayon mo. Lambing yan ino. Ikaw daw suta daw. Sini ako. Suta daw. Niya ako na ni. Oh, mo na suta daw. Isa raman. Duha na kabuk. Wow, ang ganda. Wow, ang cute naman ng lola ko. Wow. Oh. Ima na ka. Nakaw na ulit na siya. Ih. Gusto ka mangyana? Gwapo lagi na no? Sa dinandiyo ka. Ha? Anton mo. Naman kayo rilo, gwapo rilo. Mayaman, lula lang malakas. Ha? Pila din. Barato rin na ito, 150. Pila? 150. Jesus? Oh. Ni.
Imo na na. Ay, kung dili ka, kaon na ako na. Itong kuan. Unsa? Tama na, no, eh? Sakit sa hari, uy. Asa, gini? Asa, diya. Akong gigdaan. Aw, ismog diri gamay. Dili ka, nay? Ako na naton. Suota gani, no? Suota. Shoot, sana ba? Suota, no, para, no? Suota, gwapo kita, no? Pero pila na kamata ng sa babaan na. Isa raman, oy. Wala mo na grado. Lunihamis lagi ka la, no? Nagkuhan ka la, porsilana ka la. La, Sasa? nagporsilana ka. Porsilana ba, nihamis lagi mo, no? Pagpapon na ko. No? Oh. Di ba, porsilana ka, wala? Ha? Di ba, usa ka, porsilana o kuhan, kaning maksipil. Ay, bangay. Oh, ilaw. Sige ka, Ilaw man. sige ka pa-cute lang, eh. Nabot ka di, alas 12 sa. Gabi, eh. Ha? Gabi, eh. Hindi. Diyan mo kang tulog sa kwarto. Ito dan. Kaya, May kape. narito. Kapag ka kaon? Ngayon pa sa una na ko. Unya pa kamakaon la. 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 Tumahimik ka dyan, ha? Unya pang kaon? Buog ka na to. Hukum ka ka? Hindi. Ano man? Punya na ko tiwas niya. Buog. Ha? Hotdog. Hindi ko lang nalaman. Hotlas. Ha? Ha? Hindi. Hot cake. Netbook. Ha? Ha? Hotdog. Ha? Ah. La. Ha? Yan, saan to na ay? Ay. Tulog ka, huwag mo natin. Di ko kaya na malimot ang pag-ibig mo. Yes, ako trabaho. GNT Express. GNT Express. Salamat, Shopee. Sabihin mo lang, salamat Shopee! Saan ka trabaho? Salamat, Shopee. Sabihin mo lang, salamat Shopee! Si Ana siya, guys. Balik ito taon. Bata. Oh. Eh, uus mo pa dyan niya. Sigwang. Oh, no! Nagiging kaon ba? Kaya confirm. Pila dati mo? Karon. Oh. Kapila ka tugan na eh. Pila ka ni? Pila? Nakalimot ka. Ite. Pila ka ni? Nangutana ko lang, pila la. Ako, pila dad ako, 21, ikaw, pila dad mo? Dami ka na dyan eh. Wala pa mong kuikuan, voters ID. Oh. Ikaw, nabutar na ka. Mana? Para sa 19. 19. Bag naman si Siri. Asa ka mo? Saan? Banggoy. Anggoy. Ay, pag yan, bago. Banggoy. Lagi. Oh. Inom siya. Bapa, bapa di ka kauman, imong taguan. Masaya mo. Wow. Da? Nara na kaulan na.
Hoy! Natutulog ako! Nagising ako sa mga radyo! Dalo ang antoy, oy. Oo. Ano ba dyan? Tingin naman na mamanik. Kao na. Halang man halang. Alang ko di. Pang! Atog niya pang dakong mata. Bisa ako. Oo. Ano naman? Tangay ko pag-ibig. Ako anak, sige. Sige. Tama na. Ano? Palabi mo kay ang... Mayabok. Do you like it? Ano kaya ito eh? Ay, pagkatawa, hawa. Hindi ako, be. Sekalian. Yan po. Ay, egg. Paliya ka mong guys. Ay, gamot sa gaway-gaway. Hoy! Natutulog ako! Nagising ako sa mga radyo! Gago. Pero dito. Oh, no! Kung be. Ay, kay Balo. Oh! Yeah, good. Bait. Oh, yan. Saig. Kali. Bait kayo. O yan, nagpait kayo. Tanda lang. Be. Ha? Bakit hindi mo liwanag? Kung magsalita ka, nakakasakit ka! Sa pasagot, tatamaan ka sa akin. Masusudanin mo. Ang palya at Vitamin E. Really, nigga? ano bang binagay? Ulog at limon. Bawal. It is shining in the sky. Mayabang na naman yun. Bawal na. Oh, mother. Pag-inis sa Nye! Alis at agad pa. Palo. Hawag ya! Kami mo ato kung saka ikilan niya. Ni. Ang. Saka, Pili sulod. sinto-tres. Asa may butang? Pangtanang ako ibutang. Sa atin ni Mate ang... Ate Mina. Kisa si Mina. Di, apita ko daw ni Lola. Si. Tanang mo dun. Apita ka ha. Kisa si Ate Mila. Parang Bili. Kisa si Mila. Mila Prang. Ano bilin dito ah? Ano sa? Ato ano na yun? Ano sa? Karun. Ano sa bilin? Ika, Ano sa bilin? tuwa sa ilaha. Gani, kano sa gani na bilin? Ayalang tanan na ay natawan nila ang ako ko suguon sa hatag. Di mo na ng 3 pesos. Dito. Tres ra ko ah. Kaya naman diha, o tayo, patunga nga, bayad na ako sa utang. Ah, usa ka pa dai.
Ano siya utang nimo? Naku, utang, uy. Mga utang sa patay. Asa kisa ka nang utang kay? Utang sa kapilya, utang tanan. Sabot ka man. Gisingil pa day ka. Ha? Ginasingil pa day ka. Wala naman di ay. Mura na akong iha. Nakita sa kapunungan. Kung na ako sa ligyan ko na ako'y batas ko sa naamilan ako. Ano, kabaw naman ka, tuganan man ako. No. Karong adlaw, birthday na ko. Sa may handa na ko. Humanawa pa, kaming pa akong birthday. Wow, birthday na karon. Mauyapon. Birthday na karon. Sa may handa. Pili edad mo. 21. Ha? 21. Same to an ako og ang imo. Imo sa imong kabuhay mo. Birthday daw karon lagi karon birthday. Unya pa humana ka birthday. Karon lagi birthday daw karon lagi. Yan na, kisa na. Si Lola Luncia. Manay paghambog dito. What the fuck? Sa iya. Ako kami sugo. Ag ako. Nauna. Buangon ka. Duha. Kami lang duha. Gwapo mo di ka lang na? Mga baso nga gwapo kayo diha. Kung ipagtabunan niyo sa pawan. Birthday na po karon.